ma'am. 65 na po. Then, na, ganang regard no. Sir, nakurot ko ng sudan. I love you, ma'am. Salamat, ma'am. I love you, ma'am. I love you, baby. Love you, baby. Nam ko'y bibi dito, good. Kita magwato. Wanto ka no. Bye, baby. Ma'am, salamat kayo, ma'am. Okay, thank you. Love you, bye. Tawa siya. Ayun yung maragbang ka, guys. Uy, pwede di siya na ko. Isayro ko, gusto ka awayan. So, tara dito may shipping. Lami guys. Yes, kay yang yato daw ang estudyante dia. Bugas. Bugas ni mo? Bugas yung bugas guys. 5 kilos. Mas kayo mo ko anda, yung terno. Terno siguro sa mga. Tiga ba? Tiga ba? Ma'am, siguro ba ito ma'am, pagmalapal? What? Dasag bugas. Sara ko ni magbitbit padong dito guys kay kuan giuhaw ko. Minom sa kong tubig. Pwede ni siya palito nimo. Lulipat jud ni siya. Ay kuan siya. Asa? Ay ngati ka nagkuag sulod na ko. Pila na sa isa nga na? 155 ko no. Tunsil. Nanaw na ignorante oh. Salamat. Love you. Ari na siya magpalitan og kuan. Ari siya magpalitan kay sug kanang yana ikag sa lollipop guys niya. Lollipop. Sabi ang pagkaon. Di regalo ra na siya nak. Regalo ba? Regalo sa kuan ba? So ni palit rami dari guys og apibon. Yang vitamin sa apibon. Ay nay kuan na matcha diri. Ice cream? So naroon na diri at bang sa yung boarding house. Katbang, kili. Ay kilid ra. Kaya buglasan na dito. Buglasan. Sorry, Christy. Na yung mga saging. Shaton. Ay, shaton. May suman oh. Bibasan. Slungsod sa Tanhay. Suman sa Tanhay na.
picture-picturean. May mga gulay oh. Ito mga gulay nga. Picture ko diha nak. iPad na ko. Chat din mo ng Welcome to Daoyuin Diving Capital Negros. Na siguro sa sudnak. Mura kag nasa Violation of any of these guidelines. wala na nice kayo dari mga buwak ko. Gikuan ni siya o hala nice lagi siya kay gikuan siya. Barcode na siya mga. Mabuhi rin yun siya no. Wala lagi siya ikuan. Ugat. Ha? Ano? Lagi pang markot. 12,000. Ini. Grabe na 12,000. 1.5 at 2.5. Yung mga mais. Dia mais nga sweet corn. Angry. 1, 2. Diya guys, pag human ang panuri dito sa buglasan ni Cristel, hapit mi diri sa kang. Diya nakurat ko si ma'am kay hawiran ni jagang kamot kay kailas diya na he. So nakurat ko kay followers di siya guys, diya taga Bais. Kuno ni siya guys kanang Ma'am Corazon Cablaw. Shout out day ko ug sa iyang pamilya. Salamat kaadyo. Diya guys, sa grocery og gamay kay 5 days na lagi siya kay napud nila. Panan magpalit og tubig. Asa mo to palit og tubig? May Vitamilk na. Yakult. Bayra? Bye-bye. Uwi na ako. Bye-bye. Nasakay na po ko guys ka ng... Sakay lang ko. Nasa... Hindi mo 50 mo. Ay, haluhi lang mo. Na! Shoutout ni Ma'am Corazon. Hey ma'am, kita chat ka na mo ma'am. Sorry. Tapos hindi mo putan kayo pero maulaw lang ni. Hey. Ikaw pa kayo. Okay. Ito na ko ma. Bye. Bye-bye. Zama to guys, ara manghihatod si Cristel to guys, kaya nagidang bugas hay. Halang gidadan sa bugas daan dito kay rong di na sa magsipalit og bugas. So lasay sular ganing paskrap, ug paskrap po guys kay linaw makadto ang dagat ja. Ug bago dagat tes magsakay lamang kung may shipping. Ja gabi na. Ja salamat kadto guys kay nakauli na pud ko sa mga to nanore lagi si Cristel na to. Lingaw-lingaw lagi pud Miss Cristel sa buglasan. Ja, daghan salamat yung tanggay guys. Thank you for watching. See you in my next vlog guys. Love you all.